usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules, Hunyo 22, 2023. Sama sa nandan, among ihatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager, Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug bukutlo sa kami ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskot-iskot kami sa mga butang may labutang lungsod. Ang mabasaon ang inyong mga text messages kaya palangat nga itong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de Los Santos Rabacal. Sama sa nandan, kabarato at itong partner matagbuntag. Konsihal Malu Uano Inokando Tabar. Kons, may buntag. May buntag. May buntag sa viewers. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Medyo madag-umon ang kalangitan karong buntaga. Maong ato sang susihon ang atong lakat sa kahimtang sa panahon. Higas Pag-asa Mactan, Engineer Alki Blat. Good morning. Good morning. Usab, ano itong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon? Asod sa 24 oras. Intertropical Convergence Zone o ITCZ makapikto sa Palawan, Visayas o Mindanao. Tungod niini, ang Central Visayas o sa mga naasoy nga lugar, lakip na ang mga dakbayan o lalawigan sa Subo, Bohol, Sikihor, Makasinate o papanganuron ang kangalitan inubanan sa katag ng mga pagulan o panugdog o kilat na posible kini makamugnag baha o dahili sa yuta. Ang gikusgon sa hangin, hinay nga tuna sa kasarangan nga nagikan sa bagatang silangan nga tuna sa bagatang kasadpan ug ang balod sa kabaybayonan malinaon ngadto na sa kasarangan. Busa kini maong ITCC magpadayon kani hantud ugma ug gihawag natong ato ang mga kaisunan nga padayon ta magmonitor sa mga iisyu nga thunderstorm advisory, heavy rainfall color coded warning ug rainfall advisory nga iisyu sa Pag-asa Mactan. In fact, karong mga panahon na ganin ang alas 5 nag-issue tag color-coded nga yellow itong dapita sa northern part of Cebu o southern part sa Cebu. Din kini mga lugar, makasinati kining kusog ng mga pag-ulan o posibleng makamugnag baha o dahili sa yuta. Ang sukod sa temperatura din sa Metro Cebu, magasukad sa 26 ngadto na sa 32 degrees centigrado samtang ang adlaw. Nisilang ganin ang alas 5.24 sa buntag, umusalo kanyang alas 6.08 sa hapon. Dagat, mutaob. Unitaob ganin ang alas 12.46 sa gabi o sa kadlaon. O muhunas kini alas 8.23. Samtang mulain pagtaob, alas 2.52. Gilandris buatan sa Pag-asa Mactan, Alkiblat ng buntag. Dagang salamat Engineer Alki Blat ug may buntag ni tanan dinas Pag-asa Mactan. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, canyoneering in Bajan, Gwen to revoke permits of tax delinquent operators. Sa Super Balita sa Sunstar, 1.9 million pesos peke nga sigarilyo sakmit tindahan sa Chinese National sa Sitio Carbon, Barangay Ermita, Dakbayan sa Subo, Gironda. Sa The Freeman,
Palma hopeful to get Vatican approval, 3 dioceses in Cebu. Sa Banat News, sa The Freeman, peke nga sigarilyo na sakmit sa tindahan sa ermita. Sa Philippine Daily Inquirer, senators grill Cebu Pacific over 3,000 complaints. Sa Philippine Star, Biden calls Xi a dictator. Sa Manila Bulletin, don't let your guard down. PBBM rolls out bivalent COVID-19 vax. Seniors urged to get third booster shot. Ug sa Tempo, thousands of Mayon evacuees return home. Maukad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, among ipadangat kininyo mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nato una, sakit ang galawasan. Ako manggibintin ang koy na wala na nakaayos ang mong balatian. Marato na, ititibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lakdown kay kusog na ko mo lakdown tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Hala! Sista ni dito! Ninduta ni Monok, oy! Inyo po gintiwasan! Otro sa ka! Ika'y nakaingon! Nga na inaanan na iyong anak! Pagkawaan ko na yun! Ato ganyan na yun nun! Sus ganahan sa kain ko na yun! Direct Deck Acting Workshop in collaboration with Modelo Sugbo. Present Performing Arts Workshop in Cebu 2023, coming this June. Internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Paano sinisibo? Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber. Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet.
bundled with fiber to the home, cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cines Cebu. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, karon sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, mas moderno o hapsay nga paagi sa pagbutar alang sa barangay o sanggo niyang kabataan elections gitinguha sa COMELEC. Samtang nga dunay tambag ang simbahang katoliko, nunutning umaabot nga eleksyon karong Oktubre. Ang kasayuran, ihatod ni Gia Navarro. May pasidaan ang Commission on Elections sa mga bag-ong paagi alang sa pagbutar, ilabi na sa barangay ug sanggunyang kabataan. Matod ni COMELEC 7 Director Attorney Leonel Marco Castellano, nga sugdan karong Hulyo ang simulation alang sa mall voting dito sa lungsod sa Consolacion. Tinguha sa mong kalihukan, mao ang posibilidad nga magbutar na usab sud sa mga malls din matod pa, mas accessible kini sa publiko. Hinungdan nga gitun-an kini sa COMELEC sa tinguha nga mas muhayahay pa ang pagpamutar. Pilot because we are going there. Puhon, maabot ang panahon nga apil ang barangay atong i-automate. So, ma-overcome na to ang technology. Kay, you must remember, every barangay will have one ballot phase. No? So, kung 100,000 kapin ka barangay, that is that much na itong i-print nga imuon nga ballot template, no? Samtang itugan ni Attorney Castellano nga gitingwa usab silang ahensya ang automated nga barangay og sanggunyang kabataan elections karong 2026. Alang kini sa mas paspas nga pagpili sa mga bagong lider og hingpit ng biyaan ang karaang paagi sa pagbutar. Apan sa kasamtangan sa kauluhan una ipahigayon ang pilot testing alang niini. Mission and vision sa COMELEC is to enhance voting experience. So, di ba nagsugod ta nga mag-mall registration. So, mabot ang panahon nga katong mga duol nga mga barangay sa mall, if una naapay space ang mall, adto na dito mag-voting para convenience nila. Paday nyo ng ilang sub-sub nga pagpangandam alang sa eleksyon karong Oktubre. Nangabot na sa mga election offices ang mga paraphernalias samtang kompleto na ang inventory sa ilang mga ballot boxes. Subay usab nini, may pahinumdom si Archbishop Jose Palma sa publiko nga seryosohon ang taha sa pagkabotante karong Oktubre 30. Gipalanog niya ang mensahe sa Santo Papa nga ang pagsalmot sa eleksyon usa ka matang sa pagpangalagad sa komunidad. Dungan usab sa panghinaut nga makapili og tarong nga leader nga moy makadumala sa komunidad sud sa pipila ka tuig. That's why for people who have the sincere desire to serve, I would encourage go on, no? Tell the world you want to serve and be truly sincere once elected. And for our people also to be serious about the election. It's not an opportunity to think of how much we can, sorry to say, how much we can get from someone, you know, because they are running for office. Ian Navarro, CCTN News. Sa laing bahin, Konsehal Annabeth Quizon sa siyudad sa Lapu-Lapu ni palabang og ordinansahon sa pag-collect ng environmental fee ngadto sa mga turista nga muduaw sa nagkadaiyang tourist spots sa siyudad. Ang kasayuran ay hatod ni Fudge Anthony Inso. Gisugyot sa konsehal sa siyudad sa Lapu-Lapu ang pagkolekta og environmental fee ngadto sa mga turista nga moduaw sa mga nagkadaiyang tourist spots sa siyudad kini base na sa ordinansahon nga gipalabang ni Konsehal Annabeth Quizon sa tinguha nga dunay magamit nga pondo ang siyudad alang sa pagpreserbar og pagpalambo sa mga dapit nga sagaduawon sa mga turista. Suma ni Quizon nga kini makatabang aron maprotektahan usab ang kalikupan, hilabi na ang ilang mga tin-aw og manindot nga mga beaches kini hilabi na karon nga midagsa na sa pagbalik ang mga turista sa siyudad. Mag-impose ta og environmental fee na sa atong siyudad sa Lapu-Lapu being a tourism destination, no? Pari nga sa Boracay, pari nga sa Palawan. I mean, it's high time na kita po maulekta po yung environmental fee para kita makatabang ta og protect sa atong environment, no? Tungkol kay daghan ta mga turista, daghan ang magamit sa atong beaches, sa atong mga
tourist spots. So I think it's high time na mulek ng tao departmental fee ani nila. Ito gani Quezon nga ang pondo ngayon na makolekta gikan sa environmental fee ang gamiton alang sa environment protection, preservation, ingon man sa garbage collection. Hopefully, ato ni siya ma-implement para naaputay i-pondo para atong i-gamiton para sa atong environment protection, preservation, itapusapunani ang sa atong garbage collection. Doon sa kasamtangan ang mga ordinansahon, ang atuwa pa sa City Legal Office diin gipangayo pa sa konseho ang opinyon sa maong opisina. Fatch Anthony Inso, CC Tianus. Sa dugang balita, upat ka traffic enforcers sa Mandawa City gitangtang sa trabaho tungod sa mga issue kabahin sa misconduct. Ang kasayuran ihatid ni Mary Rosa Garino. Gipang tangtang sa trabaho ang upat ka traffic enforcer sa siyudad sa Mandawi tungod sa mga issue sa misconduct. Si Edwin Humawas, Executive Director sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kontim ni ingon nga ang upat ka traffic enforcer gitaktak human na pamatud-ang sadaan sa nagkadaiyang reklamo. Si Humawas ni ingon nga ang mga reklamo bato kanila gisangat ngadto sa ilang buhatan. Diin mihimo og investigasyon ang division head og dito sila na pamatud-an nga sadaan. Sila giterminate ni adtong Mayo. Matud niya nga pipila sa mga personnel ang nakahimo usab og kalapasan kaniadto. Gihimugata ni Humawas nga dili nila itolerate ang sayop nga binuhatan sa ilang sakop. Gigit na ito, gihingon niya dito na rin. Ang mga personnel na ito, gihingon na, hindi sila ay isala. Sa pagkakaroon, sila nagpahigayon og reorientation sa ilang field personnel kung unsaon pag-flag down o pag-handle sa mga traffic violators. Pito ka personnel ang gihire hulip sa upat ka mga natangtang enforcers og laing tulo puli sa mga personnel nga ni-resign tungod ng ngita og mas dagkong oportunidad. Niaging tuig, lima ka personnel ang giterminate samtang upat ni atong tuig 2021 tungod sa misconduct issue og pagdili pagpaubos sa drug test. Si Humawas niingon nga bisan kinsa mahimong mupasaka og reklamo batok sa personnel sa team ngadto sa ilang buhatan sud sa Mandawi City Cultural and Sports Complex compound. Mary Rosa Garino, CCTN News. Samtang duha ka pulis sa dakbayan sa Subo nga nagpositibo sa paggamit sa ilegal nga drugas, wala na mopakita human migawas ang resulta sa gihimong drug test. Kasong administratiba nagpadayon og posibleng matangtang pakini sa serbisyo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Wala na mopakita ang duha ka mga pulis sa dakbayan sa Subo nga nagpositibo sa paggamit sa ilegal nga drugas sa tulkini sa gilusad nga kinalit ka drug test nitong buwan sa Abril 2023. Mato ni Police Colonel Rene Dalugdug ang hepe sa Cebu City Police Office nga human migawas ang confirmatory test nga tigamitan gyud sa ilegal nga drugas ang duha gipaubos dayon kini sa administrative investigation. Apan bisan pa man nga wala na mutunga ang duha ka mga pulis personnel, gipadayon lang gihapon ang dismissal proceedings sa Police Regional Office 7 tungod kay dili mobdupa ang kadagkuan sa kapulisan sa mga ang bigit sa legal nga drugas. Yes, ongoing ang katong duha, wala na ganun sila mag-report, siguro na-discourage na tungod sa nahitabo sila. Ha? So, muna siya ang kanang strong message na itong ipaabot sa itong mga kapulisan na kita, seryoso ta sa itong kampanya. Labi na sa illegal nga druga na mismo sa atong hanay sa PNP atong yung paningkamutan nga wala yung mga mahalo no, nga mga PNP personnel na nag-apil-apil pa sa illegal na druga. Kahapon lang usa ka katusa usab ka mga pulis nga destino sa Station Drug Enforcement Unit ang gipaubos sa kinalit nga drug test ug wala pa magawas ang resulta niini. Pasabot din dalugdog nga kabahin kini sa internal cleansing program sa Philippine National Police aron kadtong dalambigit sa paggamit sa illegal nga drugas mataktak kini sa serbisyo. Part magdi siya sa ato ang administrative disciplinary machinery or katong ginatawag na ito PNP internal cleansing program para ang atong mga kapulisan dili ma-involve sa any illegal activity labi na sa paggamit sa illegal nga droga. Tinguhan ni Dalugdog nga ang kapin sa 1,000 ka mga pulis personal sa Cebu City Police Office ang mapaubos sa drug test o tangtangon sa serbisyo ang mamatud-an nga tigamitan sa illegal nga drugas. Arnold Bustamante, CCTN News.
Sa atong katapusang balita, tindahan sa karbon nga namaligag peke nga sigarilyo gironda sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group. Dulaan sa 2 milyon ka pesos nga balor sa nagkalain-laing matang sa sigarilyo na sakmit. Si Arnold Bustamante mo balik sa report. Mabot sa 1.2 milyon ka pesos ka balor sa mga fake nga mga sigarilyo ang nasakmit sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group, Mandawi City Field Unit at tulsa ilang kapagronda sa HYH Wholesale and Retail Store nga nimutang sa MC Briones Street, Sitio Carbon, Barangay Ermita, sa Dakmay Sugbo, alas 5 gahapon sa hapon. Gisikop nila ang tagiya sa tindahan nga usa ka Chinese National nga si Alin Lim, 40 anyos, nga nagpuyero sa sabagang lugar samtang nakaikyas si Marilyn Lim. Uban sa CIDG at tulsa pagronda sa mga tindahan, ang BIR Revenue Region 13, Philip Morris Fortune Tobacco Company o ang Japan Tobacco International. Aga mga nasakmit ka mga fake na sigarilyo, kasamtangan nga gidala sa buhatan sa CIDG Mandawi City Field Unit, lagip na ang tag-iya sa tindahan nga Chinese National. Mato ni Police Captain Nigel Sanoy, ang hepe sa CIDG Mandawi City Field Unit, nga ang maugamalang puso ng operasyon, sumpay kini silang unang gironda nga tindahan nito sa Danao, human mibutyag aga tag-iya sa tindahan, kung nasa siya mukumpra sa barato nga presyo sa sigarilyo. Siya man ang gitudlong supplier. So dito siya nag kumprahanan bitaw sa mga probinsya. And then it so happened na validate nato sa surveillance, ato sa series of surveillance and validation. So ato sa sila gibaybas, atong gipangpalitan ng mga samples, and then atong gipadala sa GTI, which is ang owner ani mga Mighty and Winston. And then ang ubang products at kanyang Marlboro, ato sa gipadala sa PMFTC, kanyang Philip Morris Tobacco. And nag-certify sila na fake kitang products. Makaduda na ang ilang negosyo sa ang litdiri kini mo baligya ni antog mga tao nga dili nila kaila o gitago sa kini sa ikaduhang andana sa tindahan samtang namantayan nila nga ang stamp sa matag kaha sa sigarilyo sa Mighty susama ra ang tanang code niini nga nagpasabot lang nga photocopy ra ang tanan. Nagtuo si Sanoy nga dunay manufacturer din sa Pilipinas nga mao ilang kuhaanan sang lit barato ra kini itandi sa tinuod nga brand sa sigarilyo. Ang duda na to sir, kaning Marlboro o kaning mga fake kaning kinopya bitaw nagin sa Pilipinas ang production ani nanis tay mga factory diri, and then kaning mga walay mga graphic signs atong tanawon, walay graphic signs and walay mga stamps mo na silagikan sa backdoor, which is I think Indonesia na nilagi pa himo pa sila og lawom nga investigasyon kun asa nila kumpraha ang maong nga sigarilyo alang sa ilusog nga follow up operation kanapasan sa section 172 263 og 265 sa National Internal Revenue Code of 1997, Republic Act 8293 kun Intellectual Property Code og Republic Act 10643 kun Graphic Warning Law. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago itong mga balita ang ipon sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo ka itong nakita sa Sairi 47 din sa CCTN, Channel 47. Duga mga balita o pag-isgot-isgot, luyo sa mga balita. Kining gitawag og lato-lato kon, murag ikabuangan na karon. Murag gitawag tinig lato-lato, kaya murag lato kon. No? Murag lato. Murag lato. Pero naibuhon ko, gawang sa kasaba na madaan ini, kung saan mag-i-diferensya ng lato-lato, anong ato mag-iing iban? Kaya mo may uso, kibaw na biyak ka para ma-relevant, char. Di ba na mabantayan o di mo sikat? Mabita na maingon sila, ay, lato-lato pa ba atong topic? Mabita na maingon sila nga, kanang ang punuan, nga dagag bunga, kusog batuon. Oh. So, kanasad, kanisikat man siya, o di ba, andyo da yun. Mabinay kuan, mabinay, sa tawagan na sir, mura siyang template sa mga tao, basta kuan mo, o gudan na, iniitan gudan yun. Kining, para na ako, kanang lato-lato harmless, gawa sa kanang mag-create ang kasaba, labi na, parahon sa ting klase. Pero panahon sa liliting klase, di masagod kayo ni Saba, pareha ng kasaba yun sa kuhan ka ng magkanta-kanta niya sa videoke. Uy, sir, di ka kaingon, sir, kabantay ka? Ang masaba nga mukantag videoke yan, katong... katong mga... itong mga nindot sa ibang anta. Talagay. Kini, wa, to, tingin mo rin yun niya. And, bilib ko sa naka kinikons di man ni bago dugay naman yun ini nga mag yun ka pero karon ni sikat lang gid pagayo
Para ka ako, ako balikon, o ako'y supak nga gamito ni. Mas maayo pang ang mga bata, may nga to nga, mabuang nini, kaysa mabuang nga ng drug, cellphone, kung sa parang uban diha. Kaya kini, masamay ko na ano yan ako. Ang ilang katarungan, kaya wak ko na'y kuhan. Kaya wak bang, mamang lagi ko na'y kuhan. Ipaligya ko na'y certificate of product notification. Well, anyway, karang tingalin karon nga kibaw na sila nga ginhanglan ang product notification, daga na maghibok nini nga nanay product notification. Ang ilang gitanaw nini nga tingali ko noo, doon ay masagol nini nga mga chemicals. Wasi mo kaon-kaon na nini yun ano yun? Depende, kung na'y bata, kanang gagmay. Tanan magkano ng mga bata, bisag bato. So, para ka na ko, I mean, i-regulate lang. Regulate in the sense nga bantayan. Kunya, ingon na lang nga kinidinhi, sud sa eskulahan, sa campus, huwag makaduha o lato-lato during this time. Kadang recess, pwede na, makalato-lato na. Magiging na na ba? Kay, kanibiyang na ni abilidad sa iba ni Kons. Dili sa ni yano-yano nga kuhan. Kay, daghan mga isang style, din ko sa akong pag-style, pag-klase. Di man lang kikausar, kay ko na ng style. Parang nag-yuyo ka nito nga lang na. Dahil mga kuhan-kuhan yung kalaki. So, ako'y supak nini. Mas maayang pahinunig atuan ng muna atuang paluyuhan kaysa lagi niya ng mga bata na mabuang hinuon niya ng mga rugby niya ng mga kagkalautan siya mag-rugby niya maglato-lato na ikaw man. Hasil. Kahiyaw kayo na mo. Sunodan na, manaygo na na gamitin lato-lato. Pero apa ko kadugog ko? So apa ko kakita ako nagamit nila? Daga na ba kayo kayo? Ay, daga na kayo. Daga na kayo na maligya, ana. Ay, buong lagi ko, pero sige, palit. Sabi, duwaan eh. Kamala, mamingaw na po na. Natabang ta sa atong ekonomiya. Kaya na ni ikaduha, ang mga bata, dili bang yung kayo ni mayroon na itong abisyo nga dautan. I mean, ang kat... Ay, di na lang ko na ito na ginung ton bang nini ba? Sa among panahon na ito, Kons, kakabot na mo. Batulata mo, Kons. Ano batulata? Karang lata ay butang niya, labayo na mo bato. Niya, ang mag... Uy, nakaabot ko na, uy. Pag na, duwa ko na. Oh, batulata niya, karang kuan, karang syatong. Oh, kaabot sa kuan na. Kamain ako mo syatong mo. Siguro na makasustain ko mga musical notes, char. Tamo na ganda sa syatong. Kuan, karang... Karang Vix. Oh, kaabot kong Vix, uy. Kaya kung mapildi. Mapildi, biyaka, kung maputol yung oh, syagit yung syatong. Karang ginawa. Kuan, Vix, tubig-tubig. Daka ka na, tubig-tubig. Oh, jump the spine. Oh, kana. Kung ano yung mga duwa ka nito, mga tusok-tusok sa tiko. Pero ganaan kong labay lata. Kay kami sa akong mama sa una, akong mama mo, apel mong duwag labay lata sa una. Pangus-pangus, agi. Oh. Kuyog sa akong mga ikagaw. Karon, lahi naman, gadgets naman eh. Ha? Gadgets na iduwaan sa mga bata. Amo, lagi ka daot lagi. Ganahan, di ko ano, mag-imo niya kung ka ng Pinoy Games. Pero Pinoy Games nga, dili ka ng mga sporting events. Ganang Pinoy Games nga mga kuan, yun ba? Mga karaan ba? Ng mga tubig-tubig. Oh, as a matter of fact, when I was chairman of KBP, I attempted to i-revive ding mga games ngayon ini. Kunya, pag ako sa itong gawin-aunaan, niya murag si Judge Esperanza Garcia murag ni kalawat na to muna nga ang murag ang kuan kanaluwa pa ma vice governor si Agnes Magpale siya ang tiga to in charge sa something mutong gi kuan to ko release katong ina ni i katong mga karaan na to mga practices ba pero kini gyud ta mga duwa sa bata kadto ato ibalik kay ang mga bata ka na ito, kuan, uy, mga himsog ay kons, in spite of the fact nga murag magkaabog lang sila dua ang taon ka na ito, himsog kay mga bata. Kusubudagan tungkol kay, tubig-tubig, huwag ka ng kuan, huwag ka ng syatong. So, karang tago-tago. Oo. Mga ayun na Chinese garter pa, sir. Oh, Chinese garter.
That's just part of those games. Maranako, okay na biya ko ani, kaysa ka nang magsige na lang puyo sa sud. Then all ang di lang yun mo lihok, magsige na lang cellphone, magsige na lang internet. Ambot lagi. Eh. Ay na lang nagdaginuta ninyo eh. Ikuan lang, i-regulate nga. Oh, kanada ya, suod sa campus. At this time, basta doon na pe klase, dili kinahanglang, dili ang pwede man sa gitna, kanang pwede magdagduwaan sa klase, sir. O na, kanya, kay inisood ni mo sa skulahan, inspeksyon ng gwardiya, unahin ko na na, embargohon. Yung na ba? So, sa minahan niya. Embargohon sa gwardiya, ang gwardiya na dahil magduwa. Oo. Dali. O, kanang mga klase ko na na, di ba na lalim ko so? O? Dagan kayo sa style nga nito sa tanahon. Mugua sa kabilidad sa bata. Nakanakos, daghan naman ka na sa tanahon. Well, daghan naman gud na ron. Uso naman gud na ron, sir. Daghan magduwa ba? Di ba? Daghan kayo sa tanahon in one hand. Ah, ilahasad ng mga abilidad sa kinabuhi. Kanag-create, na creativity ko. Pero sakit na ba ya kung maigo kagkuan? Kahit man na. So, sakit sad na siya. Ay na lang naan yung ginuto eh. Makayo na sa mga bata. Para nako makayo sa mga bata. Ma-alert ang utok sa mga bata. Kunya, mawa sila ng laing ubang bisyo nga murag makadaot na hinoon. So, mula na yung gihangin. Kunya, doon na day, sa imong balita kagadid ko, nga doon na day, tulog ka diocese ang imuon din subuhin out pang aprubahan din sa atong sa Papa. Og si atuang arsobispo sa Palma nagkanayon nga consultations, nagpadayon karon sa kalain ng mga parishioners aron kuhaon ang ilahang barugana may tungod nining sugbuswak. Ipasabot ni sugbo and buswak related to Cebu's archdiocese readiness to blossom like a flower. Dili ni sugbuak, sugbuswak. Ay, putong sugbuak. Si Palma na kanayon, ngayang ipresentar ang iyang recommendation kung manuhimo sa consultations during the assembly of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Ako nang i-contact ang CBCP and during our assembly, I will have the time to present the proposal. There are various experts or aspects of the proposal. And Cebu Diocese will have final picture of the proposal by January. And they will send it to Rome for approval. Once approved, ang Cebu Archdiocese, the biggest in the country, will be divided into tulo, the mother church. One diocese in northern part and another diocese in southern part of Cebu. Asa ba dinapitan yun na anini? Para sa southern part, ang Cebu City is considered to be the center o nagtanaw sila sa northern sa Bugo, di ba sa Dana, sa Karkar, by the way, sa southern, southern part, sa Karkar City, nga mo'y ibut mo'y sa southern part, center ang Cebu City, kunya dito sa norte, it's either Dalaw City or Bugo City. So, gikonsidera pa ni, o ilang tanaw, nagun sa ikasulti sa mga parishioners niini, itumbok ni Bishop Palma, nga there is a need to divide the archdiocese, especially kay dunay mga parishes nga dako na yung kayo, layo nga mag-usahay o sa kadlaw yun yung travel kung simba ka. Siya may puno nga there are still many things going out under the Sugbuswak proposal, which would include the number of parishes that will comprise a diocese, ang gidaghanon sa mga pare o mga madre na will be part of it, as well as the number of parishioners and congregations, these sustainability of the parish, among others. Looking at all these things, we do believe Rome will evaluate and eventually decide on this. Sumapa ni Palma. Maisad gons, no? Maisad ni nini? Depende kung asay mas kuan, mas ka ng pakaumba. Pero tanawon lang sa nasa kay pananglitan bitaw ang provincial government usa ra mangyud center of the province, so I don't know if this is
kwan. This is something new actually. So di kay ko sure of how it would look like, but I'm guessing di kay taka appreciate ana because naramugta sa Cebu Centro ba. So I think mas more on dako na siyang impact with those nga in the southern tip and the northern tip ba of the province. Yeah. Tulong ko ton. Unya, naa naman tay dancing traffic enforcers. Karon doon na si dancing collectors. Balik magunong sa city hall. So therefore, ganyan doon na ano ni Daan. Kaya magunong na before? Ari ay? Sa time ni Kuan ba, kato ganing... Siya pali doon nakalimot ko. Kato ba? Oliva, Oliva. Oh, kana. Ah, oh, okay. Oh, ang mom of karon the... Karon siya, appeal Miss Oliva, ano karon? Ah, iha man na. Iha man ang program. Iha man ang project before. Ah, okay. So, ilang pakita ilang talent. Ilang-ilang siyang sayaw para sa buhis. Karong buntag sa Plaza Subo Grounds, ang dancing tax collectors, i-considerar kaning effective at the City Treasurer's Office efforts to collect more taxes more than a decade ago. Aside from the increase in taxes, mo hatang usab kini og popularidad sa Cebu City, even as we saw some foreigners in the past going to the City Treasurer's Office, just observe these dancing collectors. But I don't understand, but, sir, the idea, the concept. How do you increase tax collection? Arugante ka na muduol dito, mutanaw, mu attract of attention, but it doesn't necessarily mean they're willing to pay just because they wanted to see you dancing. Pero kung may ilang ingon, na in the past maybe, tingalig ni increase ang ilang collection because of this. For this, si Clint Putestas, ang program's media relations manager, sa interview na ganayon, there will be different strategies that will be utilized by the City Treasurer's Office to speed up the processes and increase collection. Naganig pa agay rekon, ang city satellite offices will also be utilized in the tax collection so that residents in Cebu City will have easier access to paying their dues. City Treasurer Ivy Reyes, ipaabot nga mo explicar ni mong program further together with OIC Budget Officer Attorney Jerome Castillo og Cebu City Administrator Attorney Colin Rosell. Sayaw sa buhis, program head and former City Treasurer Dara Ofelia Uliva is also expected in today's event along with Mayor Mike Rama and Vice Mayor Raymond Garcia and other city officials. Eh, explain na pag-ayon sa ano ito pag-umintos ito ang collection. Ang collection sa buhis. Balik na rin yan. Balik me. Kuman sa pipila ka pa hinumdum, please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy, nawa na tanang nakaayos ang mong balatian. Barato na, itintibo pa. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si
Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ugkoy, sakit akong tuhod, i-blackout ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ma, wala na ay dito, ma. Palud, ma. Sorry, ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gugup para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na'y problema. Para sinisibo. Internet connection and for the signal of your cable TV, so fast and straight that transmission to your home. Cine Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Pabong teknolohiya, subsidyo, pagtubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masagan ang animataas na kita. Direct Deck Acting Workshop in collaboration with Modelo Sugbo. Present Performing Arts Workshop in Cebu 2023. Coming this June. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgotan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay? Paabuta kanunay matag Sabado ug sa iyang pagreply. Alas dos ngadto sa alas tres sa palis, matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sumpil na ka, Andrea! Ay, pag-inarte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata, pagani ka kayo? Nagpuyap-puyap na ka? Kinsa man ang mukhang masakit na ito din ay karoon ang kinsa! Kung sa'y buti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Magpili pa, ako nga'y mong anak o kanay mong mga babae. Kasuko! Yung nalagang pa. Kamu'y takari, Papa. Apan
bisan mangitbit pa ang imong kalibutan? Aduna pa'y nagpahiping kahayag? Aduna ka pa'y kasumbungan? Mga lama, hanap na. Dear Tatay, tunog na unod na nganong handungan. Waylain pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natin ang relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Para sa Lord Cebu, maing butag Pinoy, o di ay mga peke nga sigarilyo ang nasakmit, 1.9 million pesos ang balor ng ining tanan. Basta ko ito na itong una kay itong panahon ni Presidente Digong Duterte, di ato'y yung ipabayar 25 billion. Wabot sa 1.9... Kato sir, fine man to, kana kay... One person na nilalasik. Oo, ganito. Pahin na ito siya ang mga palusot na nagagayo. Kini siya, balor yun si Garillo nga nasakmit nilingon sa katao. No? So, ang Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, Mandawi City Field Unit, gironda ang SYH, Wholesale and Retail Store, nga nangmutang sa Dalan MC Briones, sa Sitio Carbon Barangay Ermita, Dakbayan sa Subo, Martes, Hunyo 20. Isikop nilang tagiyas tindahan na usaka Chinese national na si Alin Lim, 40 anyos, nagpuyo usap sa Mount Dapit. Samta nakaikyas ang usaka Marilyn Lim. Uban sa CIDG sa pagrunda mao mga opisyal sa Bureau of Internal Revenue, Region 13, Philip Morris Fortune Tobacco o Japan Tobacco International. Ang nasakmit ng mga sigarilyo naglangkob sa siyam ka boxes sa Mighty Green. Kanito mo ni Mighty Cigarette na itong natundagan. Upat ka boxes sa Mighty Red. Tulo ka boxes. Winston. Tulo ka boxes sa Winston. Duha ka boxes sa Marlboro. Tulo ka boxes sa Jokpat. 49 karim sa Berlin Cigarettes, 49 karim sa Astro, 39 karim sa New Berlin Cigarettes, usa ka box sa Canon Cigarettes, usa ka box sa Union Cigarettes, 21 karim sa Fortune Green, o mga box sa nakalain-lain brands sa sigarilyo. Ang nasakpin ka fake ng mga sigarilyo kasamtangan ng ida sa buhatan CIDG Mandawi Field Office Unit, lakip ng tag-iya sa tindahan ng Chinese National. Matod ni Police Captain Nigel Sanoy, EPI sa CIDG Mandawi City Field Office, ang malampuson ng operation sumpay silang gironda na tindahan sa lakbayan sa Dalaw human ni Butchag ang tag-iya asa siya mangumpra sa barato na presyo sa sigarilyo. Lahat. Yeah, inig-suyot nyo niya ng maong sigarilyo, parihag niya pong lami. No. Pagpiki nila eh, ganti nga lang eh. Ang pala, ano naman niya ito sigarilyo, upas naman eh. Diya sa ilaing kong patayin, diya ang 42 anyos ng inahan. Grabe niya, ipusit sa tulog ka mga tao, nanisood silang bahay sa ilang barong-barong sa sityo, Bugna, Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay, nitong Miyerkules, pasado alas 12 tung gabi. Ang biktima mao si Emerina Entes Barias, 42 anyos. Sa nakuha ang kasayuran, super balintagikan sa napu sa 10 anyos. Nga batang babae, nga kabanghurang anak sa biktima, alas 6 sa iyong buntag sa Martes, Hunyo 20. Nihangyo ang iyanginahan nga magpahilot kaniya ug magpatamak sa likod kay sakit ng kalawason. Hilot nga kanang tunog-tunog guns. Kuban sa panihapon ang hugas ug prato bata, dayon gihilot ang inahan,
Og nangatuog sila pagkahuman sa alas 12 kapin sa kadlaon. Natugaw ang pagkatulog sa pamilyang barya sa dihan doon ay kusog at tuktok spultahan silang barong-barong. Akong mama mo inibangon unya pag-abli ipangita ako maguang unya waman ang akong inahan mo igipusil unong kabuto motong naigo sa kilid o likod akong mama aso sa bata. Ha? Dugang niya nga kaila kayo siya sa ganman nga nipatay kaila kayo siya sa ganman na nipatay siya inahan. Di pa igo gibali pa ang wanga buktol sa biktima wa yun ko nitago. Nakitaan pa na ako ang pagpusil sa akong inahan ug nangayog pakitabang. Nanaog pa ko sa ubos sa bahay, kaya nangita ko ug pinuti. Wait, kung ako, kung nakakita pa ko siya pinuti, ako gitong patsyon ang nagpusil sa akong mama, may rasan. Si Police Lieutenant Colonel Randy Cavalias, Happy Talisay City Police Station, ingon, natulog ka mga maumuno ang misaka sa bahay sa biktima, Mato ni Cavalias, na sila doon ay persons of interest ang nagpadayon ang gihimong hot pursuit operation. Anong ipagita man ang isuod ng babae, alaki, niya kaywa ang inahan mo nung ipatay. Sabi, labot ang taon sa inahan, eh. Nagduda ko drugs sa sani. Yadi ay kwan-kons, 84 good ka mga sakyanan at bang isa mong subdivision ko. Sa kwan ba? Kada bang kasals? Dili mo minus 84 ka mga pribadong sakyanan apil na ang pito nga nagkadawat og traffic citation ang gi-clamp sa Cebu City Transportation Office tungod kay sa overnight parking sa mga kalsada sul o sa ka-subdivision sa barangay Mabolo na itong Miyerkules gabi. Kinihuman sa mga reklamo ni Eduardo Ralios C., residente sa Casals Village, bahin sa kanunay nga illegal parking sa mga pampublikong daan sul sa subdivision sa mga suwat nga gipitsahan sa Agosto 20, 2022 o Abril 1, 2023. Ang kadalanan sul sa village nahimo ng mga pampublikong daan human gidunar sa Cebu City Government ni ato 1980 atol sa termino ni kanhi Mayor Florentino Solon. Ang donasyon gisuportahan sa usa ka deed of donation nga gisudlan o gipirmahan ni Attorney Cecilio Casals o Solon ni atong Nobyembre 18, 1980. Samtang si CCTO Head Raquel Arce ingon, ang Traffic Management Committee ni pasar na og board resolution number 36087-2023 pinichan sa Mayo 9, 2023 nga nagtugot sa traffic office rakbayan sa pagpatuman sa mga balaod nga nagdili sa illegal parking sama sa city ordinance on towing pa and so on and so forth. So unicons nasugod sa basta kanang bisag na ka subdivision basta kanang imuho ang tag-iya sa subdivision, mudunit na gani sa daan ngadto sa city, that means the city now owns kanang road. The road. Only, but only if na-deed of donation. Og donay donation. Dili na sila sad kapataka. Kaya subject sad na that sa means, kung panlitag doon ay mga dibao, mga sila na yung paayo ang city of Cebu. Muna nga, og doon na sa illegal parking, nila sandak po na. Onya, kuan ba ya sad ta na requirement ba ya nang nagit kay grahian? Yes. Requirement na kuno galing pa rek sa kanan. Ang uban daghan mang jug sakyanan, pero mao lagi murag ang nagreklamo kanang nagreklamo sa nila ilaros ang silingan. Muna ni kadaot ya. So kini mo ni paraminan sa uban ng mga subdivisions nga giturn over ang kadalanan nga doon sa syudad, klaruhan na nyo rin ha. Sa Abu Akons, sa Villa Aurora, mayroon ang turnover. Kaya daghan magayang mga itlamp niya. So, muna inyong klaruhan niya pagayo. Kung ang inyong hangidag, turnover ba? Kung turnover niya, ikpatakang parking. Labi isang pag naanak tungkol sa inyong bahay, basta gawas na sa inyong hang kuan gawas na ito yung property na agyon sa daan illegal parking gina unya ka i-clamp gina ni hibaw biya ka nga kining
clamping pila may kuan aron ma-release ng clamp, I think 1,005. Ambot pila na na. Oh, murag yun yun ana. So kinahanglan nga bantay mo pagayo kay tingay mo reklamo mo di aron man miso sa buang kuan. Jaso sa muang subdivision ngano man nga mag-apil-apil man mo amo na kay bayad na lang og 1,000. Hmm, paita. Okay. Kaya kinig yung pulis nga magkuhan ko, kinig yung pulis nga suba sa yung balita kaganina nga positibo sa pag-drug test doa kabuok. Yan ni Aul ang mga pulis. Kaya kini Aul man ni sila, Aul sa may buhaton ni. Kaya naman, ibao araman nga positibo sila. Kaya nga, may gamit o illegal na drugas kay doon na may kinalit na drug test na gihimo na itong Abril nga bilabay. So, matod niya nga, nigawas ang confirmatory test na tigamitan yun o illegal na drugas ang duha. Ipaubos na yun kini sa administrative investigation. Paita kung sino, police kung sino niya, karang drug addict. Could you imagine kung siya buhaton na anak nga ito sa mga tao? O, oh, kung masubraan na, kung mag di taka na makakontrol. Taka lang mga plantin-plantin, kung siya unsa, aron makakwarta, aron ikapalit sila ang mga sa ilang bisyo. Kuyaw mo ni, kuyaw kayo mo yun ni, kinahanglan nga, dali o ni. Kaya ni, aol ra ba? Tingali, kung magkabiktima ni, kubahan ng mga tao. Pamanhin o ni nga, legkinsan ni sila, pero duha ko nung nagitinguhan ni Dalugsog ang kapinso sa kalibo ka mga police personnel sa Cebu City Police Office mapaubos sa drug test ug tangtangon sa serbisyo ang mga tigdan na tigamitan ug illegal na drugas. Kinahanglan yun. Kinahanglan yun sa tangtangon, Colonel. Kay ang mahitabo din raw, di nimo tangtangon kami in town ng mga ordinaryo ng mga sibilyan, labi na mora ni daug-daugon, plantin-plantiran, unsa pa ng uban diya buhaton, aron magkakwarta, aron nga muka makros ilang pagpangwarta. Okay. Kining Filipino nurses giving back through mentorship research opportunities. Unsa man ilang ihatag pagbalik. Ang flourishing kuno. Nahitabo dito sa Australia ang executive director sa Filipino Nursing Diaspora Network. Nagkarayon ng online group wants to help other Filipino nurses. These Pilipinas paghatag og kaygayunan sa research as well as giving them mentorship. FIND Network builds itself as the only Filipino nursing network in the international level. While there are groups for Pinoy nurses in host countries, FIND Network aims to fully organize Filipino nurses from across the world. Ang usa sa mga programa nila katuiga is ang gitawag Visiting Professor Project, which is meant to augment the research gaps in nursing and schools, in nursing schools in the Philippines. The aim of this project is to attract prominent Filipino nursing experts from different countries who will serve as visiting facility. So ba ni Jerome bibisti mo kung hapon ni kung panlitag maura ninyong magkuhan kung sa pala ninyong trainer din kung panlitag ng mga nurses manggawas na kanang ang inyo untang buhaton is kanang saan inyo pagtabang na ang mga nurses na to din he madako o kita. Dili siguro sila ang mutabang nga na sila. Murag, as I said yesterday, murag gobyerno, siguro yung unang mutabang nga na nila. Ta, ta to lagi. Keep them here. O na. Abot to. Ano kang atong gobyerno? Ganun kuwang man ang ilahang support sa ato ang mga nurses? Mayo kayo kita, ang atong gobyerno, mayo kayo mo may kayo mo daig, may kayo mo mahatag pasidungog ganto sa mga nurses at the, as the frontliners in the medical profession, especially during calamities, during the pandemic. Unya ilang kahatahan ang ilang kinabuhi. Purti kita mo daig, to high heavens. Unya, manreklamo ang anong serbi, lagi
May lagi kay mi, pero asa ba na mong sildo? Pila na upat na kabuhan o mi sildo eh. Kanang yun yan na ba? Paitang kalakiha eh. Kuandar siya, more on the system itself is the problem. Kay kana bitaw, kandiri lang sa Cebu bitaw, premyo. Pero hinaut lang sad nga, ang kanang mga premyo, wala na babagbabagi because of whatever, ha? Kanang, ang ako ang makita dahil kung kanang yun yan na ba? Cash advance. I don't know. Dili ba na mahimo? Dili, siguro sir, kay honorarium man na. Cash advance ni mo to an employee of the city treasurer's office who's in charge of releasing this funds. I don't know. Kay if pwede pa unta na, di, gihimo na unta. Tingali, di lang sa siya mukuhan, kay wala siya makita ni. Ang umbansad, basin sa loob mo cash advance ka, unsa may kasiguruan nga mabayaran sad ka dayon or mabayaran ba ka? Diba? I-need man yun na nga ang recipients mo, yun mo pirma. So how will you do that? Cash advance mo, imong mabayad niya, pirma sila niya. Yeah, pag-uman mo, sa rin dito sa pag-liquidate. Na, ambot lang. Pero doon na nilitabo ka na ito nga sa City Treasurer Office niya, doon ang mga duha, tulo ba ito kung ng layas? Paymaster. Oh, mga paymasters. That's exactly why, anong ginan. Paymasters, ng layas niya. Wala, antot ka rin. Wala si Bawig, asa na pa doon. Wala ba kayo naong alto? Ang uban na ito, murag, mabot. Nangigeto eh, murag sa itong mga ilang, yeah, ang ilang, oh. Ang ilang buhato na ito, ang ilang buhat na ito, ilang ipautang, ilang ipa 5-6. Ilang ipa tanto? Oo. Oh, pa 5-6 nila. Kailan yeah. Doon makuha na, sir? Murag badana? Di ba? Usa na. Unya, rose man siguro to'y badana? Badana. Badana something. Muna ako manumduman, ba't napato siya lang yung kauban? Mananagod to'y mga reward, waman. ang nakalaot lagi sa town, kay ang E56, ang pautangan, kantor siyang mauntay tagiya ng kortaha. Ah, sige. Dugay pa magyug kay ka makakuan, makakubra o eh. Utang na sa o. Utang na sa anak ko. Pero katukurta, hagi kasarbans to para niya. Paitagilutos ko, guling ko mantika. Sahay lagi, kinikwarta, purbida mo naging the love of money. Ang unit sa Fitch Solutions ni project na ang ekonomiya sa Pilipinas mo kulit o dako nga kabahin sa global gross domestic product by 2050. Sado pa ang Pilipinas mahimong top 20 economies by 2050. Suma pa ang BMI, ang Osaka Fitch Solutions Company included the optimistic outlook in its email commentary on Wednesday. The projection hinged its bets on the growing population and efforts to develop economic sectors such as manufacturing. The new report said emerging markets, including the Philippines, would boast sharp growth between 2023 and 2050. GDPs generated by developing nations would rise from 42.8% this year to 56.5% by 2050. By 2050, the guy had a bad day. Karon, sir, murag ang dito sa kauluhan, murag ang gikabisihan, tungod na aning nagkayagaw ng mga katong flights ba? Murag sila mo'y gigisa o maayo. Kabihan na ang kape. Grabe naging kaya ang flights. Yeah. Nikandak na mag-investigation ang Senate Tourism and Public Services Panels tungod aning sa gunsun ng mga reklamo, particularly giyod sa Cebu Pacific. Yeah, daghan man kayo biyag madani sir, kaya kusog kayo sila mag-piso sale, mag-bisag-unsa na lang ba. Pero ang resulta lagi ka nang ma-overbook ka, makanselan ka. So, karon ang ilahang giingon, padayon ko na yung maong issue, wala mag-kunay giset nga limit sa overbooking. Unya, tungod kay way limit, the belief that there is an effective counterweight to discourage kuno overbooking, pero para na kusad sir, but just because there's no limit doesn't mean you have to do it at the risk of kanang customer kuan ba
dissatisfaction ba? Okay, barato to ng flights, pero dili biya tanan mulupa just because barato niya maglaag-laag. Ang uban ba yan, importante ang tuyo. Mag-overbook ka cons, kaya ba, yung ka nga upanita manunga na tanan, doon naging mga bampo. Oo. Niya, plus, nagpalit sila. Correct. Plus naman, good na yung mga fees, good, cancellation fee, no-show fee. Why don't you earn from that? So why overbook? Diba? Kaya naman, sahay, dinao ra ba, sahay ba? I don't know. Unsaon na nila eh. Okay. Kita makuyaw-kuyaw na lang ta. Many times na gina. I don't know what happened ha. Kaya ingon man sila na ako na yung mga delay sa order ng aircraft. But I don't know. Nga, nananono yung mga lakang ang Senate nga ipasuspend ang ilang, you know, sanctions na ba? No. Okay. Si Biden, U.S. President Joe Biden. I thought nga mura og magkasuod na ni sila o Chinese President Xi Jinping. Kay agato ang ilahang kwan ang U.S. Secretary of State si Blinken. Yan to naman nakikita naman ni Xi Jinping. Kaya sa pagkaroon sa usa ka pamahayag si Biden iya magitawag si Xi nga usa ka dictator. Well, dictators yun noon ni tinuod pero di masin sila maangkon good. So itong Tuesday yang i-equate ang iyang Chinese counterpart Xi Jinping with dictators as he addressed Democratic Party donors reception in the presence of journalists. The reason why Xi Jinping got very upset in terms of when I shut that balloon down with two boxcars full of spy equipment is he didn't know it was there. I'm serious. That was the great embarrassment for the dictators when they didn't know what happened. Ako na kalibutan si Xi Jinping na ito ilang gipabutan na balloon sa China. The multifaceted rivalry between China and the United States turned into a full-blown diplomatic crisis. Tungod na itong maong incident sa balloon. Responding to Biden to comments Wednesday ang Beijing, mingon nga, the relevant remarks by the U.S. side are extremely absurd and irresponsible. They seriously violate basic facts. Diplomatic protocol and China's political dignity. Ngilingi kayo. So, di isa patawag ang dictator kons. Murang iyang pasabot na sila sila demokrasya. Anyway, ako nasayod nga murang with this trip of Blinken, Anthony Blinken, the Secretary of State of the United States, in meeting with President Xi, mura og ma-improve ang relations between the Philippines and the United States, of which we should welcome. Nga naman, tungod kay kita, kung galing mag-away ng duha ka mga higante, duha ka mga elepante, kitang hulmigas, kuyaw kayong matamakan. Oh, tamakan ang mga duwindi. Mga duwindi. Hati parahon ko. Hati parahon ng gianda, may tatay doon ngayon pulong kinabuhi. Bisan gani ang nagsunod kang Kristo, muatubang kayo o mga umus sa kinabuhi. Kinay mo ang mga storms of correction, storms of perfection, storms of direction, storms of reflection, and storms of affection. Sa makadaghan ay gayon, kita dili makasabot kung ngano miabot ka nato kining matangas sa kasakit o kalisdanan. Sa Ecclesiastes 8:17 nagingon, apan dili ka gayon makatugkad sa gibuhat sa Diyos, bisan unsaw nimo paninguha, dili nimo masayran kini. Ang tao
maglisod kayo pagtugkad sa mga pagi sa Ginoo. Kaya ang una-una sa Ginoo, mas labaw kaysa una-una sa tao. Gani, sa Ecclesiastes 3:17, naging ulunsap, hukman sa Diyos sa walay pinalabi ang tanan nga matarong ug ang mga dautan. Kay bisan gani, sa sunod nga kinabuhi, ang tanan butang ug buhat may tabuman sa tatlo niyang panahon. Kini nagpasabot nga walay may tabo sa tao na dili itugot sa Ginoo. Apan iya kang itugot alang sa usa ka maayong katuyuan. May sum, mo kini ang pulong na maghataw giya sa itong kinabuhi. Pagampo kita. Nang itong naman, dili na mo matungkad kung nga nung sa mong pagsunod kanimo, magatubang kami mga kasakit. Apan tungod kay misalig kami kanimo, among gidawat kining tanan. Kay ikaw, nasayod man kung unsay magkayo, alang ka naman. Amen. Salamat sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa Kuyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne, sa Newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Maluy Nocando Tabar. Ako si Manny De Los Santos Rabacal. Hello Cebu, my Buntag Pinoy. God bless. Bye. Usa ka pagtuo